Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ang Santos Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus misugilon niining sambingay ngadto sa iyang mga tinunan. Niadtong adlaw ang gingharian sa langit mahisama sa napulo kadalaga nga nagdala sa ilang mga suga ug naglakaw aron pagsugat sa pamanhunon. Daghan ang dangag ang lima kanila ug maalamon ang laing lima. Ang mga dangag nagdala sa ilang mga suga apan wala magdalag lana nga ingdudugang. Samtang ang mga maalamon nagdalag sudlanan nga punog lana uban sa ilang mga suga. Ang pamanhunon nalangan pag-abot busa nagduka ug nakatulog ang mga dalaga. Tugang gabi na sa dihang lanog ang usa ka singgit, ania na ang pamanhunon. Dali kamo ug sugata siya. Nang mata ang mga dalaga ug giandam nila ang ilang mga suga, niya ang mga dangag miingon sa mga maalamon, bahini kaming jutay sa inyong lana, kay hapit na mga palong ang among mga suga. Apan ang mga maalamon mitubag, ayaw, kay dili na paigo ang lana alang kaninyo ug kanamo. Lakat kamo sa tindahan ug palit kamo inyong magamit. Busa ang mga dangag nga dalaga milakaw aron pagpalit og lana ug sa wala na sila didto miabot ang pamanhunon. Ang lima kadalaga nga nakapangandam mikuyog kaniya pagsulod ngadto sa kumbira sa kasal ug gisirhan ang puntahan. Niya miabot ang ubang mga dalaga ug misangpit, "Sir, pasudla kami." Apan ang pamanhunon mitubag, "Wala ako makaila kaninyo." Ug gitapos ni Jesus ang pasumbingay sa pag-ingon, "Panglakaw kamo kay wala ko mahibalo sa adlaw. Pagtukaw kamo kay wala ka mahibalo sa adlaw o sa tarda." Mga igsuon ko diha ni Kristo ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga lingkod, so mayong buntag na usab kanatong tanan. So today's gospel is very familiar. The parable of the wise virgins. No, ang mga dalaga nga kining gitawag natong mga maalamon, no, maalamon nga mga dalaga. Importante biya po sa mga dalaga ning maalamon ta, no, kay madili na ubang mga dalaga na pasmuras pasalig no daghang ay mga dalaga no nga pasmus pasalig. Daghang kayong magpabunyag nga kabulokag name of father unknown. Wala kabalo ang inahan o kinsay amahan ining so hitabo ang kakailan sa amahan ani unknown. Muna yung mga dalaga nga dangag, no, pero katong mga dalaga nga giayog yun og kasal, maayog yung pagkakasal, no, kana bang gipaagi yun og eksakto bang proseso, gipamalayan gyud, kumbirahan gyud nga ana muna yung mga dalaga nga maalamon. Pero katong mga dalaga nga nagpabunyag o niya ang amahan anon asa man yung amahan ani mudungo ra, wala amahan yung batahan. So that is important, no? Important kayo nga mga dalaga magmaalamon gyud, no, kay kun madili na mabiktima gyud mo sa mga pasan naag yung mga daghang mga dalaga nga mga pasmos pasalig, no, kanang taga Facebook, no, kini ato ang wali i-post man sa Facebook. So kamo mga naa sa Facebook ha nga mga dalaga, no, ayaw ka imong salig sa mga pinulungan pa na namong mga buguyon namo kay bugoy man sa una. Mga baniyagang nagkatawa, ano, ayaw mo pauwat sa mga baniyagang nagkatawa nganuman.
pasmo gimuana. No, muna nga ayaw gimog tinagang ha mga dalaga. Kinahanglan nga og sa mga pinulungan para sa binago kinahanglan magpamaro gyud no maalamon. Kisa atong gospel karon unsa may gihinumduman nato diri. Actually, the gospel for today is about a life of discipline. Kinabuhi nga pagpuno sa disiplina. Nga naman, the word discipline is taken from the word disciple. Who's disciple? Disciple of Christ. So kung disiplinado gani ka sa imong pagkatigulang, kaduna biya mga gulang nga tigulang nga mga wide disiplina. Kusog kay magtumo og istorya nga bakakon. Manay mga tigulang nga dili disipulo ni Kristo. Lack of discipline. No? Sa naamang gani mga tigulang nga bakakon, samot na gining mga batanon. Ayo? Naa gani so balantayan ang atong pagkabakakon kay kinahanglan nga disiplinahon gid nato ang atong kaugalingon. Muna nga Jesus Christ in our gospel for today reminded us to live a life of discipline. Kana bang disiplinado ka ba? Kabalo kung usay disiplinado? Kana bang nakabalog yung ka nga sayop na tungod kay nakabalo man ka nga sayop na di nga nimo buhaton. Di mo na disiplinado. Ako nang ginaingon daghang kay mga tigula nga dili disiplinado. Giing nang dili mo kaon og bulan. Sus kay makadaot na nimo. Sus kaon manuon siya. Giing nan nga dili magsigig kaon og humba. Sus humba manuon niya ha. Giing nan nga musayog katulog. Sus magpadugay-dugay manuon og katulog. Magpa-Facebook man po ning pagtigulang. So ayaw na niya ng pulo Facebook para ranas batanon. No, klaro ba? Kado pa doing things against the rule is a violation of discipline. Sana na. So muna nga kita kabaluta nga sayop na ayaw ginagbuhatan. Kay kung dili imo gani nang buhaton, dili ka sumusunod ni Kristo. You are not a disciple of Christ. Klaro? Kaya ang tinuod nga disipulo ni Kristo, dili yun na mubuhatan na. Disiplinado man. No, kabaluta nga sayop yun ang manlibak. Sus, nagsige man noong panglibak. Kabaluta nga sayop yun ang mamalikas. Sus, mamalikas man noon siya. Kabaluta nga kinahanglan yun ang musimba matag Domingo. Sus, di naman noon musimba. Munay, gitawag na to. Walay disiplina. O kay wala may disiplina, dili tinuod nga disipulo ni Kristo. Klaro? Asa gato na kuhaan ng word na discipline? It is taken from the root word disciple. So if you have no self-discipline, you are not a disciple of Christ. Number 2, consistency. Naa na malaman ka anang huna-hunaa nga disiplinado kang klase sa pagkatao. Permanente yun na. Consistent. Dili ingon nga paganagana ra ba. Nagiganahan ra dagway na kay ano. Na ginaingon nga nakadungaw dagay na nanilhig man. No, nanilhig. Unsa kay nakaon na nanilhig man. Kadto pa natingala ang mga tao kay dili magyud mo imong kinaiya. Uy, nang hatag po uroy ni gulangan, nagbali mga taning hangula. Mo ingon ni mga tao, may po uroy, kaya nang hatag po uroy ni gulangan, kabali biya gini hangula unta. Nakadungaw man na ba ni? Muna gitawag na itong dili consistent. Consistency meaning makanunayon, permanente, walay paglubad kung sa pinulungan pa na sa mga kanang mga muros. Kana bang namaligyag sing-sing ba? Kinang among sing-sing walay paglubad. Dili ni ingon nga paganagana ra wa gini paglubad. Muna siya. So that is the important thing for us to remember always.
that we should be consistent, that we should always have the permanent. No, kay ang uban nangahimo naman po lamang ning uban nga kanang NPA. Sa man ang NPA? Kabalo mo usay NPA? No permanent attitude. Oh, yan. may pagka-NPA mo guna. Padahan, no permanent attitude. No, magpanagana ra ba? Ayaw na. That is not in line, it is not in consonance with the teachings of Christ. According to the teachings of Christ, be vigilant. Pagtukaw. Minimbuti ba sabot, matngon ka ba? Diyos, murag kahangulon ko da, di gyud ko magpadala, di gyud ko maghinangol. Ano? Diyos, murag kalibakon ko da, kalibakon ba? Di ko padala, di gyud ko maglibang. Diyos, murag magkainsultuhon ko da, di ko manginsulto. Pugngan ra gini nako. Ana, muna siya gitawag nato og consistency, discipline, and consistency. And number 3, readiness. Kinahanglan nga ready gyud ka. Dili ka ingon nga mura ba og dili ka andam. Kay doon na may uban nga di pa man ko andam. Ano pala bali pa man gini mong hangula. Wa gini mo usban na imong kinaya hangol ra man gyud ka sukat pagkasgamay pa kang bata. Di pa ko andam. Di pa ko ready. Di pa ko ready. Kung sa mo ready kung matay na ka. Kung sa mo ready kung di wa na ka maginhawa, muna na yung pagka-ready nimo. No? Readiness. So you are ready to change. Kano sa na? Karon na. Ayaw hulat-hulat pa nga magtinga-tinga ka na kay basig di nakakasulti niya. No, kana bitaw mutawag na ng iyong mga anak ka, pader. Kung pisalanas mama, pader. Pag-abot na ko dito, manang. Saon pa mada nato pagpakumpisal. Pag-ingod nga, manang. Makuyawan, mapulawan tayo ini. Wala ba dugo ito habak ning bay gulangan ni kana magsige ra pag ana-anas kamot. Magsige ra pag ana-anas kamot basin simba ko kita ro mabinlan sa bato ini. Mamahimo tang darnaw niya ini. Manglupat. Basin pag mga himo tang darna ining gulangan kay ana-ana para mas kamot no basig manglupat ta ini. Basig may pagkadarnaw niya ta hinuon aning lakawa. Ini man kuya wanta kay no na nagana siya inugsulti ba pero di man kasulti mo na mag-ana-ana na matagbo puta. Matagbo putag likay-likay. Isip ko mo dapat na nang tudloan na nato or kuno na kana ba kuno mga ingon ana ba bisag magunitan ra ka gamay mo transfer na nimo na maninggit mo tayo ni darna. Maninggit mo niya tayo ni darna. Klaro ba? So what are the 3 things that we should try to consider as Christians? Number 1 is to live a life of discipline. Puni-ego na. Puni-ego ng taong disiplinado. Nya ayaw nang itudlo sa uban. Kinira bang uban nato? Ay, ikaw ba magdisiplina ka ha? Muna giingon sa pare. Igo, naman po niyang itudlo. I-apply na sa mong kaugalingon. Muna uban mga gulang kusog ay manudlo ang ako panggipang tudlo mao itudlo ingon rubas padri akam nga magdisiplina ka pagpangutana sa tigulang sa bukan ikaw gidisiplina imong kaugalingon o di na katingog kaw ha wa ka disiplinang bata ka simba ko oroy og tubagon ka bata ikaw disiplina ka naon oroy ka mainsulto ro niya ka. So number 1 is discipline. Number 2, consistency. Number 3, readiness. Ready gyud ka. Pag-ingon nga mo niya ang sitwasyon, ready. Mura ba o nagtukaw ko, nagtukaw. Ready gyud ka. Pag-ingon, sus. Nga narabaray uban nga wala na bugas. Dagan ang uban nga wala bugas ron. Katong atong kusine, mention ako sa pader. Murag nagpanglingi na siya itong ako ang bugas nga gipatindog. Murag nagpanglingi na ning uban ito akong usa ka sa akong bugas nga hinatag.
kimurag mangayo na hapit. Kaya ang 50 pesos kuno karon, I don't know kung nasa nakatinuod, kamo rin na sayon. Ako wa man ko'y palit-palit og bugas ko, gitagaan naman ko. Ang 50 pesos kuno karon, di na makapalit og usa ka kilong bugas. Tinuod ba? Tinuod dili, wa ko kabaluan na. Ang imong 50 pesos di nakakapalit og bugas humay. So muna ang uban kato mga tindira sa isda, nagpanglingi na sa ako ang usa ka sakong bugas. So mao po na ninyo ha. Wala na gani mo ana sa inyo kay mangayog bugas. Lalabi na gyud ang mga kandidato. No, do mga kandidato hatag mo di na butar ninyo na andam-andama na daan na ninyo ng mga bugas ha, mga kandidato. No, dunay kandidato na pirdi. Pirdi ang kandidato. Nganong na pirdi man? Inaamay na ngayo niya. Kabulo kag unsay tubag niya? Og tagaan tikaw, manugilon unya ka, unya og manugilon ka, daghan na unyang mga rin ako. Sa tupadi gyud ikaw tagaan. Muna iyahan tubag. Para nako sayop gyud tong kandidatuha. Ingano man. Tagaan ni mog sa dili ng maong nangayo ni mog bugas, manugilo na. Kabulo kag unsay isugilon ana og imo ng tagaan. Kung imo ng tagaan, manugilo na, muingon nga, butar di mo anang kandidatuha kay manggihatagon kay na. Muna iyang isugilon. Apag di ka mo hatag, muingon na nga, ayaw gi mo butar anang kandidatuha kay nangayo o ana wa mo tagai. Kabalo kag sa iyang gisultihan, ang iyang anak. Klaro na tong anak kadi gitong butar. Kabalo kag sa iyang gisultihan, ang iyang igsuon, katong kandidatuha, katong butar, di nang yun ang butar nimo. Usara ka buok imong ibalibaran, muabot po og 15 ka buok ang di na mubutar nimo. Kay manugilon man na. So mga kandidato, nay mo dool ninyo, hatag na yun lamang mo kay ano man. Manugilo na. No? Sayop jud ka, kung maingon ka nga, di jud ko nimo muhatag kay manugilon unya ka. Ay malipay pagani kan manugilan kay ano man mo katong gisuginlan ana makampanyahan to pero mo ingon nga di ka mo hatag ha ay manugilon gihapon na kabalo kag unsay isugilon sus pagkahangula dai na siya dili gyud ko ayaw nagimog butar ana kay ngano man gibalibaran ko mudawat ra magani unta nagay ko bisag usa ka baso na lang mga bugas pagkahangula mo na ina, ayaw yung butara na. Mga kandidato, dahil kandidato, o si Etelina, kandidato, si, ini singala, si publiko, si Gideon, kandidato po na. Isa pa ilaing kandidato dire, Hermisa, kandidato ka na. Wala. So, kato mga kandidato, hot, kung ano lamang yun mo, andam-andam na muda ang bugas, nga naman, muhatag mo sa dili, manugilon yun na. Klaro? Manugilon na. So, muna nga, ako, okay, kaso, kaya sige ramon yung kong gahatag. Bugas, tanan, sige ra kong gahatag. Og may ikahatag. Og mawala, wala. Basta kay manghihatagon ka, di yun ka mahutdan. Nga naman, the more you give, the more you receive. The more you give, the more you win. Ayan, no? The more you don't give, the more you lose. Pirdi kang kandidatuha ka. So karon ha, ang tapangutana mo, pumili kung kinsay na kandidato. Sa'yo pang buntag, pangayo na mo dito. Sige. Ha? Mga taga-Facebook, pangutana mo sa kumilik o kinsay ng kandidato, o niya sa iyo pang buntag, na dito, panuuy-luoy na mo dito sila ang balay, kay kaandam na sila, o tagsa kasakong bugas. Ayaw mong pili ha, mais, pwede na. Katong medyo bahuon nga humay, okay na lamang na, okay na siya at least. O mawala gyud, ayaw ra po mo kasuko. Pero makadungog mong istorya, ayaw na ginagbutari ng kandidato. Pero mabalibad ra nga
tinaro nga pagkabalibad, na dili dalang panginsulto, okay ra. Pero magpaulo insulto, pangampanya mo na, ayaw ipamuta rin ang kandidatuha kay dili maduol. Dili maduol. Tao. Klaro? Naalaman manindog palihog.